kadto gihapon sa Pag-asa nga atong mga kapuso kay makasinati gihapon kita og mga pag-uwan karong adlawa epekto sa shear line. Hangtod unyang gabi, posibleng makasinati og kusog nga mga pag-uwan ang Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Biliran, Northern Samar ug Eastern Samar. Apektado usab ang pipila ka mga bahin sa Visayas, Camarines Norte, Camarines Sur, southern portion of Quezon, Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon, Surigao del Norte ug Dinagat Islands. Gumikan sa posibleng pagbunok sa uwan, taas ang posibilidad sa mga hulga sa pagbaha ug pagdahili sa yuta. Samtang dinhi sa Central Visayas, gikan sa buntag hangtod sa gabii, taas ang tsansa sa pag-uwan matod sa rainfall forecast sa Metro Weather. Posible ang heavy rains sa ubang lugar. Busa, stay alert mga kapuso.